Karong nagkaduol na gyud ang Valentine's Day, dili malikayan nga managhansab ang biktima sa online dating scam. Mahitabo ang dating or love scam kung ilaron ka sa usa ka tawo nga duna siya'y pagbati nimo apan kadugayan mangwarta ra di ay. Matud pa ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, tigpamaba sa hepe sa Pier 07, Brigadier General Anthony A. Sabarin, nga if it's too good to be true, probably it's not true. Magpakaroon ingnon nga single, tapos wealthy, nindot og profile sa picture, no? Nasay uban nga magpakaroon ingnon nga they are men in uniform. Oh. So siguro to generate trust, no? But they are mga mga scammers. No, you cannot find at an instance true love in the internet, no? Lain sab nga matang sa online dating scam ang catfishing, kung asa mogamit og maanyag nga fake profile o identity ang usa ka tawo aron mangilad. Timailhan sab sa usa ka scammer kung mangayo na kini og kwarta, labi na puli sa ilang giingong ipadala nga regalo o package. Pasidaan sa kapulisan nga dili sab magpadala og mga sensitibo nga mga litrato online nga pwedeng gamitong pang blackmail. Sigon sa kapulisan nga magmabinantayon sa paggamit sa social media, sanglit nagkailap gihapon ng online scammers bisan dili Valentines. Gipaabot sab nga daghan ang mo check-in sa mga motel, inn ug lodge karong Valentine's Day ug sa umaabot nga pagsugod sa Kwaresma. Gani pahinumdum sa kapulisan sa maong mga establishmento nga did-an ang pagpasud sa mga menor de edad. Ubos sa Republic Act 7610 o ang Special Protection for Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination, mag-atubang og silot nga pagkabilanggo ug multa nga di mo menos 50,000 pesos ang madakpan nga magkuyog og minor de edad sulod sa mga motel, lakip na pud ang mga establishmento nga nitugot niini. Planong magbutang og on standby nga mga patrol vehicles ang kapulisan duol sa maong mga dapit. Our main efforts here is kining among close coordination sa tag-iya o sa mga security guards, no? Ang atong WCPD officers, they are on standby today, tomorrow, and the next day to make sure nga mutaas ang porsyento nga makadetekta sa mga musod nga minor de edad, no? Of course, naatay mga patrol vehicles nga nagsigi og standby aning mga lugaraha. No, not because we anticipate crimes, but we want to be proactive on this one. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.